Kini akong problema bahin ni sa akong amahan nga grabe gid kabadlungon. Bisag unsa lay buhaton aron makakwarta ug makainom. Ang nakabati kay maghimo magud og binuang nga ako'y mauwaw. Konsihal magud is among barangay, mga kung dunay mo adto sa barangay aron pagreklamo sa akong amahan, ari gid mo dat-og ang tumang kauwaw nako. Bueno ha, sugdon ko sa ingon ini ang tanan. Unsa? Tuas si Tatay Pedro sa tugkaran lang isyot nag-inom? Ako, lagi day. Pero pa ito bubog taon. Pero na ba, nabiya ka taon na na yung mamahan nga. Kung mauna na yung mabubog, bisag unsa lang yung naong buhaton ba. Maayo lagi, og na. Maayo ang buhaton. Nya, kasagaran na po yun, puro sinanggaw. Nya, ikay mawawa na kay konsihal kung tani nga itong barangay. Taita. O sige, tiwasan ko na nga akong giluto. Adtuon ko to sila sa Tatay Pedro. Kaya sa isyot no, iya sa gini galgalog inom sa tatay. Ando ko mag-inom ni mo dong isyot kay. Doon na makasi sa makakanta mo. Ganasan ko ng ikaw nga akong inom ni Pedro eh. Kaya mo kanta ka god. Nanindot ka kagtingaw ka eh. Liba na ko din. Mao pa do isyot. Rindot ay kong tingong do. Oo, nindot ka kagtingaw ko eh. Sige. Punari nga itong inom, ha? Sige. Pasahe, kaya mo kanta ko. Pasahe. Okay. Kisimba. Kuya, wag yun. Ihalaran sa kanunay ang imong kabutan sa adlaw tanan. Ikaw ang mathala nga akong ginalutan sa adlaw tanan. Ikatuan ko na kaniwang tanan. Yo, bisa ko sa timing da. Nahigugma ko gumakanimo na inay sa gupon mo kining pagbati ko. Mipahiyong ka lang o mipahilayo kun ugaling nakalimot ako sumpay. Baso. Nakalimot ko na. Ato na lang ka. Sige, gwapo. Ingaw, bilibagin ako. Okay na. Pero, okay na. Ano sa'yo? May patigbabaw gyapon kanindot sa Montingog na eh. Tangkad. Ino sa nila ako? Ako sa pungabon. Ako sa... Ang imo na nanay-sudo. Nanain na na. Ako sa no. Sana? Kini. Gamay naman lang so sa atong giinam mo. Ah. Punan ka nini mo, no? Oo, wala ko din eh. Ay, mangutang ko sa ilang talya. Ay, dili na nako papunan ang imong utang, oy, noy, kay sus, maglisudan niya kagbayad, ani. Lisod ba, uloy, ha? Nga balik tutuman kabuhan ang ihatag sa senyor karong Domingo. Magkapayan lagi ko, day. Ayaw na lang pangutang Tay Pedro oy. Gusto na nang imong nainom tay. Anak kong gwapa. Ubog na yung taong ka. Uy, gusto na. Katuog na. Ay, naglambi lagi nga mo inom ni isyot na... Ay, ayaw kabalaka. Kaliha. Magkabayad na lagi ko na eh. Kaysa ako nang giingon, ha? Daghan man sad og akong atuon nga magpahilot na ko. Manghilot di ay kakaroon ni Pedro. Ikaw tay, kamaong manghilot. Pida, mo ba? Imo lagi pasagdan taon nga ngutang ang dugang imnunos tatay nimo dito ilang kalya? Ay, mamugos man gyud og pangutang. Mao nga ako na lang giingna sa talya nga pautangon na lang ug ako ni pasalig nga mobayad. Ikanas tatay mobayad man ig Domingo. May lain naman kuno siyang pangwarta, makamao naman kuno sa tatay nga manghilot og mga piang. Uy. O man ay sultin tatay. Daghan kuno siyang paghiluton ugma. Baya no. Sa tatay nimo kumao na mahilot, di ka tao na lain sa nang binuang ro makakwarta la siya.
Gabi na kay naulis tatay Pidyo nga pertig yung hubuga nga giagak sa among mga silingan. Unya anang pagkasayos buntag sayo po ni nga ni mata kay pagtan-aw ko siyang higdaanan wa naman siya. Unya udto na nga nauli nga perting isi. Malipayon ko di mo nabalik tay. Unsa man? Wa pay hangover? Hubog man kay kagabi Huwa na day. Uy. Aber, mo inday. Daghan kayo ko og mga gipanghilot. Uy. Ha? Kinintot ka ba na ako kitarong adlaw sa pagpanghilot? Yamat ragod. Di nga taong kamakato pagpanghilo tay. Ay, ako na ko na. Kuan, kinalog. Muta naman ko nila kung asa ang ilang piang. O ako man dayong hiluton. Unya, magdaman sad ko kuan, hangapas. O daog na. Tay. Doon naman sa uban nga gipang panuhot malang. Haplas na ko sa haplas nga hanghanga ko na. Ahaw, ulian na yun. Utot lagi ka. Pastilan tay. Hunong nga ng pagpanghilot. Uy, pinataka raman ng imo. Okay ra unta kung suhito ka pero dili mo kasuhito go. Di man sa kasuhi. Ay, mauni pangwarta nga dili pangilad. Kaya nga naman ang ubani ha? Manghilot, ha? Nagtuo ka nga kamaog na sila, ha? Parihas na eh. Parihas na sila na ako nga. Pinataka sa mga ilaha. Nakakatulo na sila ang panghilot. Kaya naana naman na sila. Kay matultulan man nila, asag yun ang tinuod nga piang sa kadugayan. Kaya ba man na imong sigihan o kuruhay o hilot. Busa, mudayon, ha? Mupadayon yung ko ini. Anak, ha? Ako niya ang mamahimong inilang nga manghilot din sa atong dakit. Ako na unya kunuhay ang pinakasikat. Tay Pidyo. Kanang tao sa upo sa'yo. Wala. Unsaw na sila diha? Mga tao nga magpahilot ni tatay Pidyo. Ang uban pun ana. Magpahimad. Mad niya totoo. Pidas tatay niya. May mada. Mo may sulting tatay. Muhimad sa kuno siya. Ang tao na tinuntong niya ha. Di man sa takaingon nga tinuntudong kay wa man say ni anhi nga misudya ni tatay nga sayo pang iyang pagpanghilot o pagpangahimad. Pidas ang bot lang. Basta ako din kung tuwa na kamaon na siya ng hilot-hilot, himad-himad. Sa muta. Sos, yate na sa doon na ni. Siya kamaong mutag na sa umabot ka para sa tao. Binuam tao na eh. Kinuo rin kay bao na. Ilad ng tatay mo day ha. Busa, di maayong padayo na. Miko. Bisan ako, kuwang bayad siya kus pagtuo ni tatay nga makamao siyang muhilot og managnas kapalaran sa tao. Og tuod man, mura og nababaan ang akong, murag nababaan sa kong bana ba, kay day usa ka tawo nga ni anas amo nga nangitang tatay. Primero, lalaki ni abot, nangita niya. Unsa? Mao na, dahil duray, ingon si tatay ni mo ba nga makapasar ko sa exam sa pagka-maestro. Atag pa ko niya og dako kayong katidad, agi pasalamat ba. Pero, hagbong lagi ko. Butruton man sa tatay ni mo eh. Ataka man na siya panghimat. Akin dong. Di ko makatubag ni mo anak dong. Sapod ni mo nga mihatag ka dayon o pahalipay ni tatay. Unya ra unta ka ni hatag kung nakapasar na ka. Nihatag na akong daan kay ipasalig man gid siya nga makapasar ko. Naunsa man ka unya. Di na to mabalik ni mo oy. Ang sakto gid unta ato, wa pa ka ni hatag, pagkapasar na nimo. Naunsa? Huwag ka kapasar doon kay kuwang ka magtuo sa akong paghimad ni mo. Ay tay, may kay naaday ka diha tay. Hala kay atubang aning tuhana tay. Dool lang diri tay Pidyo. Ako, kuwang sa pagtuo? Mauro. Sorry. Paghimad ako ni mo, mura mo ko kakuwang sa pagtuo di ang miingon ko nga makapasar ka. Oh, si primero naman to. Ingon ka doy. Si primero ko to. Pero, diyang ipasalig yun ka nga, makapasar ko, mituon na yun ko. Imo mabitaw nga, mihatang mandayin ko nimo sa akong pahalipay diyan nimo. Kaya mituo ko. Ayaw pa makaklando. Uy. Bisan pag mihatag ka na ako kwarta, apan na paghihapon sa imong kaisipan katong igayuna ang pagduda sa akong katakos sa pagpanghimad o kanang hinungdan nga hagbong ka sa eksamen. Kay doon na kay pagduda sa akong abilidad. Mo ba? Uy, sige na lang, uy. Huwag ko mahimo kay hagbong man ko. Sige, aray na lang ko, uy. Mao na ni Ron. Luos ito atong tawhana uy. Kanong gihatag sa dayon siya nga upam siya makapasar? Pila man siya gihatag ato niya tay? O sa kalibo, Ginoo ko kadako anak yang gihatag uy. maubitaw to nga akong iping na niya. Maubitaw to ang gihatag ko ni mo katong mibayad kas
kuryente. Ha? Katong usa ka libo, ipuno na ko ning pagpabayad sa kuryente, kang lando man tong kwarta. Taon sa taon tong lando, oy, paita sad. Ay, ginuo ko, usak libo na igihatag. May adlaw diha, Pidyo. Ay, may adlaw. O si Minya man nga taga-Pikas Barrio. Oh, atong usang adlaw, iya tong ginadin ning iyang anak kay nagpahilot nimo. Ano man na siya, isug na nagnaong, oy. Oy, binuang man ang imong paghilot sa akong anak. Oy, Ah, Ha? tarungan nagsinultihan ni Muhammad niya. Ngano na kayo nga mga binuang, ha? o tungod kay human mo siya mahilot, naglisod na siya lakaw, hantod karon. Ursay na. Mato na tatay Pidyo, gipanuhot ra kuno ang piang sa anak ni Minya, mao nga naglisod og lakaw. Mautong nagkuyog sila sa tatay ug giadto ang anak ni Minya. Paglakaw nila ni duol nako ang akong bana. Unsa tami ko? Mao na day. Anak, ay doon na may reklamo. Pasabot ang pinatakal, ang kilo tao, ng pagpahima tao, si mama tao. Kung maabot ang higayon day nga, problema yung kaana niya. O gasta na kakuha ni, apil to ko ang problema ni kaya. Aman siya po yun rin sa kuha. Ay, pastilan, ay, ambot di ko, wa na ko kasabot kung unsay buhaton ako ng tatay. Mayo, may lanlaw! Ay, Mayo! awa. Mayo! Taas ni Pidyo! Oo, tawa. Hala, niya na sa ila iniabot. Ang pahilot sa tingali na, o di ba ang pahimada, singgit ra ba taon? Probita sigit eh. Ignawa diri sa atay. Aron di na magayon diri. Sula. Wara bas tatay nako, balik lang unya kung magpahilot ka o magpahimaad ka, balik lang niya ha. Di ko pahilon ko pay madoy! Kaya kanina ko ito niya giadlaw. Kung na pa siya, abuto na ako sa balik. Kay, mudayan na ko na sa inyo. Agoy, ay, ito na, ang basig. Bida manudya ni no. Puro bida manudya po ni. Basig ni Klaro kayo. Ning manudya ni tatay. Mai, paita ini. Huwag gid matuman iya pagpahimad. Nay, laya gid padong dili ay. Bay. Ikaw nang pahilot ka or unsa man, patagna ka? Unsa man? O unsa man, wa matinood yang tagna? Gitagna mo ka kaniya, bay. Cute. Jaman. Diba ka ba? Unsa man? Murag ka ka. Di ba na ko niya, eh. Ha? Natagandaan ko niya nga makadaog ko sa kaso sa akong pagkiyas sa kumpanya nga. Niputpun na ko na. Oo niya. Midaog jud ko sa kaso. Og niya ako aron muhatag ko og palipay ni Pidyo. Oy. Ano ba? Bida mo ni gyani, murag ko gisog kay kagod. Ano ginasultihan do? Ano ginasultihan ko do? Buhatag ang palipay sa ako gangat. Pila maihatag nimo? Tagan ako siya og 10,000 pesos. Pero paabuton ko siya. Siya ang gusto ko nga personal yun ako, taga kwarta. 10,000 pesos? Buhatag kag 10,000 ni tatay? Ay gipanuhot raman di ay oy, mao nga naglisod og lakaw og paglihok. Oy, grabe ang iyang panuhot. Okay, sa sunod. Ayaw na yun paghingarong dili mauna ko, ha? Maingon ka mangudayo na mangingilan ko. Nga dili ko tinuod na manghihilo. Ay, sorry kayo, Pidyo. Onyaw, daw ata ning 200 pesos. O usbo na ko, sorry kaayo. Sige, ato na ko. Aray na ko, ha? Kwarta na sad. Panuhot na gitingali itong iya. Sadyang akong haplasan. Hanghang akong haplas nga da. Mooni pang kwarta nga dalera. Ato ko sila isyot. Makikinom na po ko ni Aron. Uli sa kutbay. Akong ingnon sila nuray. Nga dili una kumudawat o pasyente kay mag-inom una ang mananambal. Si tatay ni mo ay. Siya nang padung din ay. Oo, bitaw da. Siya gito na nagpadong din eh. Yeah. Salamat ka niya na siya. Di pa ikaw siya kay tagaan ako sa 10,000. Dool na lang eh. Eh, Pidyo! Ay, nangita ni mo! Ay, doon ako nung nangita na ako. Magpahilo tingali. Dili na ba ko maghilot ron kay mag-inom eh. Pidyo, noy! Nya ako, noy! Kinuna ko yung grasya gihatag ni mo, noy! Hala, grasya. Doon ako nung si grasya ihatag na ko. Niya karoon saman. May tuo na yun mo sa akong abilidad, ha? Bay, basi nakataghap lang katay, oy. Bitaw tayo. To, tatanghap ra kay na ay. Eh, kamo ba, ha? Karoon dahil matukon silang isyot, ha? Makikinom na po ko niya. Ganahan ko makikinom niya. Kaya doon naman sesis, ha? O niya, puli-puli na yun may kanta. Naya, no? Sige. Og
Day, salamat na yung 10,000 pesos yung migatag tatay ha. Salamat kaya. Salamat init tayo, Pidyo, ha? Wala sa pa yan. Ay, mauna ipagaing doon nga, bisan o kuwang mo sa pagtuo sa akong abilidad. Pero, nakatilaw gaot mo sa akong hinaguan. Sige, aris ako. Kung doon ay pasyente nga mo abot, ha, bali-bali lang ninyo, ha, kay maglingaw-lingaw usa ko, mag-inom ko dito sa gawas, aris ako ninyo. Sige, tay. Bida. Ako, day ba? Huwag yung pagtuosbilidad ng tatay eh. Pero gibati yun ako nga, di magbungag mayon gibuhat niya. Sa bagay, mo ko siya mangilad, good. Gihaguan na niyang pagpanghilot, kanang parta nga inadawat. Ay, lagi. Tinuod lagi. Wala niya ko. Pagpanghilot, kwarta na. Pero sultihan, di ka dahil. Sa muka ato na siya mabalikog puyo din yung gibiyaan yung payagoy. Kaya sa amo kayo kayo usahin na isbay dagang kintao. Labi na dagang pasintis tatay. Ito na isudyohan, kung unsay angay tang buhaton. Muna. Dila sa nato dispat sa rondayon. Uy, ang pagpahingiling tatay din hikay. Muhatag na siya usahin na pagkwarta. Maikog sad ko. Ako sabay ng amahan. Tuod man, dihang nibiya si tatay, daghan ang mga tao nga mianas among bahay aron magpatambal ni tatay. Ug ang uban pod, magpatagna, magpahimad. Apan ako silang gibalibaran nga dili makaatubang nilang akong amahan kay dunay importante nga gilakaw. Sapagkat tinuod lang no, ako gisayangan sa mga tao nga nanlakaw, makakwarta gid unta ato ang akong amahan. Unsa mi ko? Mao na day. Mao na. Bida, gisayangan ka sa mga tao nga wa matubang si muhan, mao na imong Sayang, uy, kwarta na ba unta to? Sobra ba ito na po ang taong ngita niya? para nako day mas maayos ang way ato tubangan sa mga na amahan oy pag sa muka ning kindihay. Aron dili ba punan dako niya sa Ginoo? Unsa kami ko? Mao na. Turo kita mismo. Sige ka na yung pagpadambal din ha. Di man na siya tinuod ka man nambal. Pero dili man sagud ikalimod kay do naging mamali kay magpasalamat niya na unsa man ka. Ay sos, ambot lang ka taon. Basta gibati yun ang kasugat ng problema sa tatay nimo. Buka na. Ito ay hubog na ko. Ano kong inom, oy? Surrender lagi ka. Lupib ka na kung lahot tayo doon isyo. No? La. Talya ini apa ingon ini ay. Hato na tingali na imong sukli da. Oo. O sa kalibo ba doon katapusan ako. Ihatang niya. Dihang ni puno taog imnon. Ay, Pidyo, nalang imong sukli, oh. Ay, salamat na Italia, ha? Kining, Inoy Pidyo, ang akong bana ba, magpahilit uta siya nimo sa iyang buko-buko o sa iyang batang, na dahil tinas man gud siya dito sa iyang trabahoan, na piang tingali to siya, uy. Duharay ka pa na nana. Napiang, di ba, nalisa lang ang ugat. Dili naman po mo inom sa isot. Ninyo, lutor mo ang imong bana. Ay, unya na lang tingali kung mawasan ka na sa kahubog na, uy. Huwag ka man kaayo. Ito noy. Yan lang kumuwasan ka na. So, okay na ko ay. Ana, tali, lutor mo ang imong bana. Di lang ka ayasan ni mong sakit. Ay, Ay, uy, Pidyo, sana na, uy. Sana lang na. Gusto tingali ang ilang pagilot, uy. Misiyagi ito manino na sa kasikit ang akong bana. Gusto na ni Pidyo. Bayot mo siguro rin bana mo at ang paghilot sakitan. Mayroon lang siyang sitara ni mo. Sige, dinala na umutiwas o hilot ni mo. Muli na ko. Di na mo. Oh, kumusta naman ka dong, ha? Murag kong mamatay day. Murag kong mamatay sa kasakit. Agay. Hubog kay tatay nga nauli ug akong gipakatuog. Apan ana pagkagabi giyayungan og duha ka tawo ang bana ni Talia nga gidas amo og suko kay Talia. Ano ni sugot pa sa kangahiluto ni tatay ang imong bana nga nahibaw man kang hubog to? Dili bitaw na ako masugot, pero namugos man siya nga makaya ra niya. Dili na ka makabarog ang akong bana. Dili na gani siya. Uli andron, ipapriso ko ng imong amahan. Naiya ba Ginoo ko oy?
Kahina sa akong pagkahilot at niya, o dihila sa makabarong. Ha? Mo ipong? Hinay raman ka to. Basta ko aslan sa uwas, napaabot ni mo. Di bahad to stalya, nga kung di ko nung makalaka og balik yung bana, iya kang ipapiso. Hindi ba dyan? Nagdaaw lagi na ng kahoy ka dos por dos sa adan ni mo. Dili na makabarong o makalakaw, ha? Wes, patyon ta ka. Wala ka. Puspusa na ka ni dos. Kahoy, hangtod na mamatay ka. Patyon ka. Dagan mo lagi. Ingo may dili makabarong o di makalakaw. Dagan mo lang dito. Unsa na ni gibuhat mo sa kumbana oy? Ikihat ka ha? Kung unsa may kabuan ni kumbana, pabilang ko tag ka, tigwa nga kay pabilang ko ka. Gidagkaw pintaw ng akong amahan sa mga tanod o gida sa ospital ang bana ni Talia. Ug dito sa ospital na sayran, nga may sakit dahil sa kidney ang bana ni Talia ug ang akong amahan ikihara bag ni Talia kay inay ayuhon iya man kuno gitiwasan. Papriso gani akong tatay. Bisan biya dili ko mutusi ang abilidad sa pagpanghilot ug pagpanambal no, pero do na sa bayay na ayo. Bi kuno bi unsa man og kamo ang pasultihon. Nuray. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Isa to sinner na to. Nuray? Nuray. Nuray. Si Nuray, Ate Pres. Kanang iya Si tatay ba, Nuray. hilot-hilot lagi taon. Oo. Nya. Nya ang tatay niya, kwarta-kwarta ro niya ang tatay, Ate Pres. Kwarta-kwarta na, ay mataghapan kay kanang sobra Oo. siguro to. Di man ibawan nga ayo ka. Kanang mga tiguan Oo. mo kanang hilot-hilot. Hilot-hilot, kanang toto-toto. Ano ba? Taghapan niya di ka sa Ate Pres nga, na nagpatambal niya, sakit lagi ang dapi-dapi, gihilot siya tatay, nigduot kung sakit mo kayo. Siya gitaw ng lalaki, hubog mo siya. Sus, paglakaw siya tatay, ay sus, nisamot at ipres mo itong niapas balay. Pagkanto nito, gireklamo yung tatay, kay, di na kuno kay hiaw kalakaw yung bana. Tungkol sa kasakit sa iyahang dapi-dapi, nga gihilot siya tatay, unsa kuno yung tatay. Mo itong gireklamo, agiadto dito, pagreklamo, dadaan bitaw 2x2 yung tatay. Ano man? Bunal-bunal lang to. Kaya ro di kalakaw. Di, bunal-bunal lang to niyang di kalakaw. Di ka kalakaw. Di, tanaw na to. Dadaan to dos. Kalakaw, Pagkita bahat. dos. Uy, snay! Dagan. Kalakaw, bahat. Di dagan yan. Magkalakaw di ay. Kurtida ka. Ngayong taon na tiguang siya, ay mo di kalakaw, kadagan mo lagi. Maroon sa nitiguan ano? Ang iyang problema, Gulyat, kanisa mo tang sa iyang kidney. Sakit ko na yung kidney. Dili tingali kidney. Dili ba tingali na daw itong hilot? Ang naay sa iyo kidney. Muto hinong dantalin ni sakit yung dapi-dapi. Dili ba tingali ba daw itong kidney sa hilot? Kito naman sa sod. Bitaw, tinoda. Nyata bisita ni Parido, atong mga bisita. Ay, hello. Ay. Hello. Ay mo na yung mga bisita, Parido? Ato. Di ay. Sige. Ang ako'y kaingon na ni Gulyat, nga kung gusto yun sila, kung sa'y problema na may tuwa na yung kidney, mato man na sa doktor, mailhan man na yung kung na kaingon. Kay, Tabagay, takaw na siya. wa man ko kadungog ang kidney na bugat. Iya Wa man ko kadungog Gulyat nga kanang ang kidney na bugat o tandog kay tungod kay gihilot. Ay, wait. lang tingali na, oy. Lisod na ng kidney kung mo sobraan kag parat, sobraan mong uric, mao na. Hasta Mao na init kuya, ka. okay na. Hasta init ka, kuya. Ha? Ang singan? Init. Init. Init ka daw ba? Init adlaw. Init nga daw? Oo nga naman. Oh, kidney naman. Parat magdaw ingos doktor mo sa kidney ka. Ay, painit. Ay, painit. Doy. Ambot ngano ka unsay Sa depende na sa may Tungod diferensya. ka. Kaya mo sigot, musod ko na karang parat. Ikaw kayong, anong mga sigot bitaw kay parat? O, pag na doktor na. Mao ba? Oh, sa kidney hod ka. Say connection ka na. Oo. Anong ang init, Karon pag connection ana. man sa atong kidney. Mo na yung mga doktor nga, mga hindi kistanan. So, pangutanan niya, Kairo, hindi ka. ang pangutanan niya Gulyat, o sa pangutanan niya Gulyat, igikiha siya, ang sa pangutanan diha. Ikiha lagi sila. Ay tungod at tungkuan, gibunaaw ka ng gihilot yan ni sobra. So ano na. Kanang sa Nya to, kito man kang bunalan niya nga nakadagan. Ni dagan May lagi. ikiha, may Oh, to ikiha. ikiha. Oo nya nakadagan man ang iyang kuan. Bana. Di pa nang litan og ikiha Gulyat, mapriso ba ng senior citizen? O priso tingali oy pero Pero og 70 plus Ate Pres, di na dili, preso. dili na ba? Dili na. Dili na. Kay pag 70 ni Indreli, gipagawas naman siya. Ay, ko ginawa. Kanas Hala, dilima, hala, ni ay- 70 ng Ayog dilima. sulti si Pads Gili kay Asa? Pusilo ko to ko. Yeah, babaw kay Stinta. Sao na sila to tong kuan ay sa si Tinta na siya oy sa Pads Gili. Ha? 70 Oh, 70 na kagab so. Pusilo ko to ka. Kasi hindi ba ko na siya mapriso.
Gulyat, balik ta. Kanang gingon panalita ni kihay lang apuhan. Sa ako nagingon gihapon, panalita nung ipatawag dito sa barangay kasi barangay mamanaguna. Aw ipatubang. Tanaw na to kung sa isulti sa kapitan. O kay panalita nung og kidney, wa mo ko kanung laging ang kidney na daot kay dunay hilot, dunay pag inutang di piso. Mo din yan pasangilan. Oo. Sa hilot na parang kidney. Apan sa lain bahin, tapos tanan na itong sinder nga sinuray ba to ko masayo? Nuray. Oh, may tungod sa iyang lulo or papa ba na mananambal nga dunay maayo bisag dili tinuod siya nga mananambal kanang naang what the kay bao gipanalangin des Ginoo. Kay ang Ginoo pa ako nambal Gulyat, walay hilot, wala tanan. Wala hilot. Ingon na Jesus ay pauli na ayo ka na sa imong sakit tungod sa imong pagtuo. Oh, wa man say gihilot, wa man say gipatumar, wa man gipainom mga dahon sa diha. Mao na nga dangop lang sa pag-ampo day, apan panalitang ipatawag mo sa barangay, ipatubang sa imong papa o lolo ba. Tanaw na to kung sa resulta. Kay umingon kag kidney, makinahanglan man ang tingalig unsa ba, X-ray, ultrasound? Oh, X-ray. Dili kadang ultrasound. Ultrasound? Doktor, gyud. O mao lagi, yang mingon nga, kuan kanang dili ba kalakaw kung kidney ang sakit? Unsa ba? Dili ba kalakaw man bam kay nako yung amigo iyar to ha. Nang niburot tinon yang tiyan. Nang hupong siya, niburot yung tiyan tungod sa kidney na gamay man kay sagki, katitir siya, niburot yung tiyan nang hupong. Kalakaw man siya. Di ba yung nga di kalakaw? Tingali sakit lang tingali Gulyat. Di lang ka kaihi. Di lang ka kaihi. Kining imo bang batang, di ba? Oo niya, magkuhan ka ati Pres, kanang, unsa na, magbutod imong tiyan. Oo niya, di ka kaihi sa ato Di ka pa. kaihi. Magkuan ka kanang murag manghupong, di ba? Manghupong yun ka. Oo. Manghupong yun ka. Mabitaw na si Peking ati Pres, Dr. Peking Lim, nagsuod mo sa iyahang, sa pangalan ni, iyang clinic, pisliton gid niya imong tiil. Kung wa ba ka manghupong. Oh, pisliton niyang kani din ni ati Pres, baka nang dapit bitaw sa angkol na to, pisliton ni niya. Kung wa ba ka manghupong kay timailhan nga doon kay diferensyas kidney, kung doon na mga nanap Dili sa syudad Gulyat, unsay tawag niyo anang, unsay binisay niya sa uncle din sa syudad. Sa amo gitawag man nagluha-luha. Kiting? O kanang kani sa may tuhod, kani sa may siko. Kanang dapat sa may joint kanang bali-bali mo siko. Kiting dili kuan. kiting kaniman. Tawgon. Dili dahil na kanang unsay nga nana niya. Tawgon ka na sa among luha-luha. Natoy nga na ati Pres, kay ako napiang man sa niya akong kuan. Pero wala Kay ka nga, ba ani, sa binisaya wala ano? binisaya, wala kibaw. Di dapit sa bitikod gans. Oh, tikod, kanang babaw ba, kanang tuwing niya ba, nga kuan. Oh, bitaw no. Angkol Wala may, kibaw. uncle may tawag na. Balik ta. Uncle. Balik. Wa si makalakaw tungod si ang kidney. Ah. Ako Gulyat, wa ako'y kidney, wa ako tanan, wa ako gihilot, wa jud ko nakalakaw. Ngano Nga man? man. Bagay pagbuhi sa akong boyfriend, wa mo ko'y umoy. Salamat ako na kasi dalaman noon. Kaya ko ang paso. Subscribe to Dramaturgo.